siya salting kay sa imong throat pag nakay ubo. If you have cough, masarap kini siya i-take. 1 tablespoon lang ni siya ang pag-take 3 times a day. Og di nimo mahurot og grit, ilagay lang sa refrigerator para fresco. Ooh. Something like that. After breakfast, after lunch, or after dinner ang pag-take ninyo ani ha? Very effective. Sag naara ta sa balay, di maiwasan nga ubuhon ta, sipunon ta. Di na to maiwasan yun karong panahon na super init. Di makaya usay sa air condition o electric fan. So di maiwasan nga matulog ta, singuton ang likod. Hinungdan nga nagaubo. Kusas day na siya o cough. Kaya dili pud taganahan karon mo gawas kay quarantine time man karon, quarantine period man ta tungod sa COVID-19. Kaya share ko aning ako ang remedy sa cough syrup. Ug na po ni siya vitamin C. Since dili man ta makaadto sa wet market, sa tabuan, i-refrigerate lang ni siya pag di maubos, no? Para ganito lang ang pag-prepare. So, okay. Karon, ang akong gamiton karon is wala man koy limonsito or citrus. So, pwede na to gamiton. I-replace na to ang apple cider vinegar. And kung pwede po ang refined sugar, pwede po na to ihalo ang honey kung naamoy honey. And pwede po kung naamo aning apple cider vinegar with the mother and organic honey. Matamis-tamis na ni siya na honey. Pero gusto na ko kaning naagyod siya sa market, no? Kaning apple cider vinegar. Kani siya. Muna ang akong ihalo ani. So, inani ang paghalo niyo. Muna ang gitawag nga luwag. So, isa ka teaspoon nga luwag. Oh, isa ka measurement sa luwag. And then, gusto na ko ibutang ang sugar. Ay, ni amang ko'y honey. So, honey na lang kay ang ako mang daughter akong paimnon ani. So, honey lang akong i-prepare. So, ganito lang ang pag-prepare sa cough syrup na to. Pangpatamis lang. Yan na lang iyang honey. So, last the other day, naggama ko ani. Ang akong gimix is refined sugar. Masarap siya. Medyo maasim-asim. Aslum, matamis, and halang. Kay kuan man siya kanang na may ginger, halang pod ang garlic, halang pod ang red onion, ang bombay. Halang manggod ang bombay. So inani lang ni siya, no? Okay, paspasan lang nato. Karon nga panahon na dili ta magsalig sa kuan, dili ta magsalig kung unsa ang karon panahon na dili ta magsalig kung unsa ang kuan kanang available nga na sa market kay quarantine time, kailangan dili lang ta sa sulod sa balay. Kahit
bisag mag-grocery. Tibo. Uy, wait lang. Di makaya. Kuha ko. Tcharam! Ini siya ang paggama sa akong cough syrup. Okay. Na siya. Muna ni ang akong cough syrup. Guwing man ko pamahaw karon. Early kayo sa morning ang akong pamahaw. Last day, birthday sa akong pag-umangkon. Si Coulter Party, happy birthday, Balong. God bless you more, Balong. Good health and stay fit, stay handsome, Balong. And last April, last April 12, birthday pod sa akong usa ka pamangkin. Ang younger brother, ang youngest nila, si Pit. Nice. Pit. Peter Blen. Yang YouTube channel, Peter Blen. Actually, gusto lang ako i-share kunti ang akong nalalaman nga effective. So, inani lang siya. Okay, parang matagal-tagalan na. Kung sugar gani ang inyong ibutang, kailangan i-mix ninyo maayo. Kailangan i-shake ninyo maayo. If sugar, pero dili naman siya sugar, na mix naman ako daan dire. So, ang atong ibutang is ready na siya. Honey man, so ready na tanan ang akong breakfast today. Yan, may ulam. Ito ang akong So, inani ang pag-prepare. Yeah, so inana ang pag-take. 1 tablespoon. Yan lang. Sarap. So, ibutang lang sa refrigerator. Gagmay lang akong ginagama kay kailangan makonsyon siya sa isa lang kaadlaw. Or pagka kuan na pod maggama na pod kaon niya. So ako lang lami ang honey. Wapo ang honey kung kuan mong gud ni siya kanang natural lang ang iyang katamis. Tapos pretty ra ba naraba siya nagprepare ko og akong cha jutay. Nagprepare ko og cha jutay kay kuan mong gud na among buy ahos. Usually, ang ahos is, kung ano magod ang ahos, hard kayo. Okay, thank you so much for watching. Stay healthy. Ang sobra na po, ibutang na ako diri. Kung yung mga grated na ako ni, sobra sa akong gigama nga cough syrup. So, akong gibutang diri pang sa sudan. Muna akong sudan karon sa breakfast namo sa akong daughter. Stay safe and pray lang ta sa sitwasyon karon. Let's pray all together nga maayo na ang kalibutan, mawala na ang COVID-19. And before it ends, gusto pa na ako ihatag ang share na ko nga moment sa uban. Dili ninyo ni idabog. Dili ni idabog kay dili man ta kaadtog market. So wala pud tay goods. So, ako na lang gibutang di automatic nito po na ako ang munggo sprout. So, dili ninyo ilabog ang inyong sudlanan sa ice cream kay magamit. Ni ani siya. Puro ni mga munggo ang sulod. Munggo sprout and munggo sab ang sulod ani. So, mo ni siya akong gusto ipakita. Ready to cook na. Di kayo siya sprouted. Pero okay na ni gisahon. Okay na ni gisahon sa gulan o
tinapa, sagulan og sardines. Masarap na ang ulam kay lami man gyud ikaw og gulay. So, we need to eat vegetable already. So, that's it for today. And don't forget to take vitamins, the vitamin C. There, our vitamin C. And iron supplement. Iron, tapos siyempre ang atong therapeutic vitamin C yata. Vitamin C. Therapeutic vitamin C take yun. Okay. And pwede pud ka mo take og mga bisan unsa nga mga B complex or vitamins and minerals para strong ang resistance. Dili lang ta mag-rely sa vitamin C lang. Pud kay makuha naman pud na nato tanan sa atong gikaon. So, mao lang ni atong i-prepare. Okay. Na murag taas-taas na nga akong video karon. So, yun lang. Thank you so much for watching. And if you enjoyed my video, please subscribe my YouTube channel. Dagdag sa akong subscribe. Gamay